Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong soliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Eileen Bathan. Ingon man, sa mga artista nga makatag o kinapoy ning akong suwat soliran. Tagualang ko ninyo sa pangan nga Bianca, 15 years old, estudyante. Itago na lang sabang akong address. Punto medikal kining akong soliran, kabahin kini sa akong mga gipamati. Unya, sigihan magod ko og basol sa akong mama, nga tungod ko nuni sa pagsige na ko og gamit sa cellphone, bisag nagtuo kong dili. Aron inyong hisabtan, sugdo na ako dihang grade 6 pa ko. Ingon ini ang mga paghita po. Ma, Bianca, nili man lagi ka day. Nga udto pa man. Wala kay klase? naaman. Pero kipapauli na lang kong ma'am. Ha? Kaya nga naman ka day. Ura man lagi kag nagluya. Init kay ko. Unsa? Uy, beko na be? Gilantan ka? Uy, kaya ni tuod ni mo, Bianca. Diri sa suday. Aron makapahuway ka. Aw, kauno na sa imong paniud to. Unya, pag inom mong tambal, usa ka mo pahuway. Salamat, ma. O sige, katuog na ha. Aron makapahuway ka. Aron maulian ka na anang imong hilanat. Og maka-eskwela ka na ugma. Kadiyat lang. Sama na, ma. Nanong may damang kang planggana nga may tubig. Tapuhan di ka og inadlong tubig. Aron dali lang mo usos ang imong hilanat. Og ikaw diha, pwede ra kang matug kung gusto kang matug ha. Samtang magtrapo ko nimo. Aron makapahuway ng lawas nimo day. Salamat, ma. Ma, Naunsa man ang hilanat nimo, Bianca, uy. Wa naman gid mo us-us. Init man gihapon kay ka. kapoy ka akong lawas, ma. Nahibaw ko. Kay perti pa nimong inita, bisan og nagtuman na tambal. Og gitrapuhan pati ka og inadlawng tubig. Nagunsa man di ka sa eskwelahan? Nagkiat ka dito? Pagsulti, kung nadagma ba ka o napiang ka? O, man ko. Unya nga nung grabe man ang hilanat ni mo, Bianca. Wa ka ko din gihama. Unsa? Oy, simba ko ka diha, uy. Ngandoy ba ka anong dinggi nga makamatay ba yan na? Ano maumsa ni naabot sa imong naahon na in taon, uy? Ang, gikan ba minangguna sa luyo sa eskwelahan. Dapit sa may dakong punuan sa akasya. Ha? Uy, nagkiat ka? O nagsaba-saba siguro dito sa... Unya, nabuyakan ka? Nabuyagan na po noon. Palagi ka magkiyat sa eskwelahan. Nalapahuway o balik diha. Kay dili man gyud ka maka-eskwela ang imong kahimtang ron. Kataas pa man kay ng imong hilanat. Sisi, kumusta na ka? Susan, Oh, niasad ko. Ang pinakagwapa sa atong gwapo. Kumusta naman ka, oy? Ha? Si Mana kapi naman kun ka nga mi absent. Mga gianhi ka namon ni Susan sa inyo. Kay gisugo sa ming ni ma'am lagi nga ipaso siya ang imong kahimtang. Kay graduating na ka girl. Basin di na hinon ka makapaswan na kay hapit duha ka semana ka na absent oy. doa kasi mahanagyot kong naka-absent sa akong klase tungod kay dugay nga minurang ang akong hilanat. May nalanggani kay gihatagan ko consideration sa among mga maestra o gipatay kog special test o nakagraduate kit ko sa elementary. Pero sugad atong taas-taas na akong hilanat,
Di na gyud maayo ang paminaw ko sa akong lawas. Magsige na og sakit ang akong o ug magpanlipong ko. Hangtod nga na high school na ko. Unya. Ay, buntag naman dayo eh. Mabangon ako kay klase pa ko. Nalipong man ko. Nainay. Ay, abi na kugwa pa ka mo mata, Bianca. Ma? Tipo kaunta-unta ka. Kung sa nang rasa, oh. Malita kas klase ni mo. Maguniti ko, ma. Ha? Nalipong ko. Unsa? Pagtarong, oy. May tuyo kang palipot. Nalipong ko pag dayon akong bangon. Pagkalit na akong bangon. Ay, ikaw masadgod. Nagdugay kang matug. Sige, kut-kut na cellphone ni mo. Bisag, laom na kang gabi eh. Sukay connect sa cellphone. Ngano kang pasanginlan man ang cellphone. Kay wala kay may bawang makadaot ng magsigi kag cellphone. Kamong mga batanon baya, dili na mo mutuo, ana. Unya tagdugay pa mo mga tug. Kinsa kang uha nga di magsakit ana sa? Di lang ko maeskwela ng buntag, ma. Sapo na lang. Mag-half day lang ko. Kay lain maganda akong paminaw sa kong lawas. Ay, katali na bas oras, uy. Hapit naman alas 12 sa ito. Mubangon ako ron maliko. Kay mo eskwela ko karong hapon. Ma? Ma, nakaluto na ka? Mukhaon ako, ma. Naman ko kaliko. Mo eskwela ko rong hapon, ma. Uy, karon pa ka maligo, Bianca? Opa, nga na di ay. Kapila naman mo ina ha, nga dili maayo ng maligog udto. Ha? Unya, magsigig mo nga maglabad ang o ug magpanlipong. Tungod na sa kagahi sa iyong o nga maligog udto. Ha? Kini nga kung mga ginikanan, napag ni sila sa mga kinaraang tinuhuan nga mo ilang iingon ako nga mo hinungdan ni ako mga gipamati. Di man ko kumutuo. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, dihang grade 6 pa ko, gilantan ko og dukay. Mga duha ka semana gito. Unsa man katong hilanata? Mao kadto hinungdan ning pagsigi og sakit sa akong o ug pagpanlipong. Ikaduhang pangutana, magsigi pod ko og gamit og cellphone bisag gabi na kaayo. Ingon sa akong mama, mausab ko nun hinungdan nga magsigi og lapad ang akong o. Tinuod pagod. Ikatulong pangutana, usahay, ganahan kong maligo og udto, ilabi nag-init kaayo. Bisan gikan kong gipaningot, makadaot ko nun na. Mabasab na hinungdan sa akong pagpanlipong, kay usahay malipong ko kung kalit ko mubangon sa buntag sayo. Ikaw pa to katapusan. Kung mataliksikan sab ko, maglaba dayo ng akong o. Unsa may connection, ana? O may lain gid kong gipati, like, diferensya sa utok, mong magsigi og sakit ang akong o. Kung dili gid ni mawa, posibleng maunsa man ko. Palihog, tabang yung tambaki ko, kini ang akong soliran, Bianca. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga kong suliran. Aniya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamahagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede ka padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga kong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong magkutlo nga pagtulunan karong adlaw is nobody can bring you peace but yourself. Nobody can bring you peace but yourself. Okay? Ang atong magtatampo karong adlaw si Bianca. Wala man yang address, 15 years old sa kaestudyante. Giblame ni siya sa iyang mama kay mao lagi na magsige gamit og cellphone.
Huwag sige gamit og cellphone, no? Joel Andales, mayong pagpaminaw. Ang mga taga San Ricardo, Barangay Kinachawa, San Ricardo, Southern Leyte. Kapitan Geraldo School, Isbi Dante Malto, Elisio School, ug Idilin Capistrano. Ug mga taga Barangay Rino si Bernados, Josepina Galagar, Romano Monter, Brian Bertudaso, ug si taga Barangay Saob, San Ricardo, Cebu, Southern Leyte, no? Mga taga Southern Leyte ni sila. Mga si Tito Kabakoy diya sa Alicia Bohol, ug mayang pagpaminaw ni Dolores Galarion, ug Kapitan Jaime Butad. Kap, maadjong adlaw ni mo diha Kap sa Mahayahay sugod Southern Leyte. Ug imong mga sangguniang barangay, no? Hinaot nga behave ng mga sangguniang barangay nimo, ha? Di dali manumbag. Okay? So atong magtatampo si Bianca. Unang pangutana, ako lang yung paningkamutan Bianca, ha? Matubag na ko mo mga pangutana. So, Jante pa na siya, si 15 ang pangidaron. Unang pangutana, di ang grade 6 pa ko, gihilantan ko og dugay. Nga duha ka simana gyud to. Unsa man kaha tong hilanata? Mao kaha toy hinungdan nga magsigig sakit nga akong ulo og panglipong. Grade 6 pa. Unsa na may edad mo ron? 15. So, do high school nakakaroon, no? Dugay na to, wala no toy connection, no? Kita hilantan mo ka ako. Nagdako ko. Bata hilantan mo kita. Ma-expose ka sa nga environment kana ay mga bakterya, virus, hilantan gyud ka. So kung madali kang mahilantan, meaning to say nga low ang imong mga depensa sa imong lawas, kulang kag mga vitamina or nagtubo ka nga wala kay mga immunizations, no? Mga bata kinahanglan na gini sila regular immunization as suggested by the attending pediatrician. O for some reason dili ta ka afford og private nga pediatrician, bisag mo dool ka diha sa respective barangay health centers. No? Nata diha mga midwives, nurses, doctors nga makasuggest nga diphtheria, tetanus, mga BCG, mga vaccination nga makadepensa sa bata nga magtubo nga dili mataptan og sakit. So katong nahitabo nimo sa grade 6 pa ka, kuanto separate case to siya, no? Karon dali ka mahilantan karon, may kuan ka sickly ka because mauligin nagingon ako, kulang ka sa mga vitamina sa lawas nga kinahanglan nga imong kanon o imnon, no? Bata pa kayo, no? 15 anyos, no? Sunod nga pangtana, magsige pod ko gamit og cellphone bisan sa gabi. Gamit og cellphone bisan sa gabi. Maning cellphone gud ba? Nga magsige man ta gamit ani. Ang kinibagong nganong naamantay cellphone? Nganong naamantay cellphone? Siyempre, kung ikaw may wakay cellphone karong mga panahon na murag kuan ka kining wa ka mo subay sa bagong henerasyon karon. Ang cellphone mo to gamito ni malingaw-lingaw ta usay kani duwa-duwa ta diha. Primarily for communication. But there must be a limit. Kani ini bata nga below 2 years old didaan magini siya og paggamit og cellphone. So kailangan ni siya radiation. Whatever may sa safe pero whether we like it or not, nani siya radiation. So maka-addict po ni siya. Nga katong nag-drive, ako lang ikaw na katong nag-drive kung mahimula kayo magamit og cellphone kay taas kayo og risgo nga makamit mo og road accidents. Nga maka-cause ni siya sleep disturbance. Kay kuan man imong ay ma-strain. Usay mo bikil imong liog, imong luyo, mo sakit, kuan ka. Wa na kay liok-liok kay sige lang kagamit og cellphone. So i-limit ang imong paggamit og cellphone. Mga assignment ra siguro humanana, ayaw na. Sige labad ang imong ulo yun, no? So use is limited use lang, no? Sunod nga pangutana, ganahan kong maligo og gudto. Ilabi na og init kayo bisan gikan kung gipaningot. Makadaot kuno na mao ba sab nay hinungdan nga sa akong panglipong kay usahay malipong ko kung kalit kong mubangon sa buntag sayo. Kanang maligo ay anytime ka maligo as long as dili kayo kalit ba gikan ka sa init ligo dayon. You have to take rest, no? So daghang kay mga hinungdan nga nung malipong ka, maybe medical, nya na pa gitawag tog orthostatic hypotension. So kanang mubangon tayo nakabuntag kayo mubangon ditso, kiwatid lang sa dia before ka mo mubangon. Kay mukalit og kuan ang imong blood flow, ang imong blood pressure. Mo nang uban mo collapse, no? Sunod nga pangutana, mataligsikan sab ko. Malabad dayon akong ulo unsa may kondisyon, unsa mong connection ana o mga lain gyud kung gibati like depression sa utok, maong sakit akong ulo. Kun dili gyud mawala, posibleng maunsa man ko. Mataligsikan ta ha. Namatay mga atong
mga panahon nga mulakaw ta, mataligsikan ka, laban lang imong ulo, so you can take mga analgesic. Unya, I don't think so nga ma-depress ka o mataligsikan ka. Maworried lang ka kung naanak kay mga signs and symptoms of depression, like mag-isolate na ka, din ka mag-istorya, na kay mga suicidal thoughts, pero wa pa lang ka din alayo pa kay ka sa ma-depress ka. Okay, kining depression, medical term ni siya, equivalent to sadness. Kaya tanan ma-depress. Why dili ma-depress na to? Pero kanang depression nga, medyo nanay clinical symptoms like nanay suicidal thoughts o nanay nunta dili na makig halubilo, withdrawn na, di wanay personal hygiene nga care, kana alarming na siya. So bata pa man ka, so kuan lang, dance with the music. Ayo pag yung nga mao to hinungdan kay nasakit ka sa gamay pa ka, masakit pa ka karon, be healthy physically and psychologically. So once again, ako si Dr. Rene Obra, kasabot ka sa akong explicar nimo og ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini akong suliran.